Neto labing ulang kasayuran sa lakat sa tong panahon karong adlaw. Easterly kun hangin nga nagagikan sa silangan padong diri sa kasadpan, mao gyapon ipabilin nga nakaapekto sa silangan nga bahin sa atong nasod. Ug gumikan ini ang silangan nga Kabisayan, Caraga Region, Davao Oriental, makasinati og madag-umon nga kalangitan, inubanan sa mahinay ngadto sa kasarangan nga mga pag-ulan-ulan, panugdog ug kilat. Tang ang Metro Manila ug uban nga dapit sa atong nasod, lakip na usab niini ang tibok lalawigan kamundakbayan sa Subo, makasinati usab kitag panagsang pagpanag-om, inubanan sa panagsa ug daklit nga mga pag-ulan-ulan, panugdog ug kilat. Mahinay ngadto sa kasarangan nga hangin gikan sa silangan, nga rinas amihan ng silangan, may magpasulabi nga mohoros nitong dapitas sa Luzon. Ug gikan usab sa amihan ng silangan ang hangin nga mohoros sa uban nga dapit sa atong nasod. Ang kahimtang sa atong kadagatan sa tibuok nasod, mahapsay ngadto na sa pagkakasarangan ang mga pagbalod. Ang banabanan sukod sa temperatura karong adlaw dinhi sa Metro Cebu nagasukad gikan sa 24 ngadto sa 31 degrees Celsius. Hindi na lang ko to mga atong update. Ikan diri sa Pag-asa Mactan DOST, alis ka na sa